Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning video ha. Aniyan usab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naagayod nahisulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan ato silang paminawon. Okay, punta na ko bahin sa ato ang kuan sa rebulto sa Katoliko nga simbahan kining unsa na siya kanang mao na ang nagkuan gitawag nga nagpadios-dios kun mosimba ta diha Kanala mo kanala kung punta na si mga kung wala nato nagi kinasing-kasing, wala nato nagi ramdam kung sa ato pang pinulungan, wala nato na kinabuhi ang iyahang mga gibuhat sama ni Kristo, wala ta ni sunod kaniya padis Dios ka mora nagsipsip nagagalon kaniya nga rebulto man na para ni Mama Mary, wala nato sunod ang kinaiya ni Mama Mary, mga ginikanan nagpadis Dios ka nagsipsip ka na niya sama sa ubang mga santos. Kanang mga santos boy gipili naman na sa tao tungod sa ang binuhatan mo na si Kristo pod na apoy kasaysayan. Mao pod ang gibuhat sa simbahang Katoliko kung taas ang kasaysayan sa pagantos kaniadto ila pong santos mao pod si Kristo. Ang amahan wala may kasaysayan, siya man ang pulo kabuhatan niya mao tang ipadala niya si Kristo nga adunay kasaysayan. Ako po dinhi na ako'y kasaysayan na ako'y mga paagi adunay kasaysayan, dili gamiton sa espiritu nga balaan kung walay mga kasaysayan kaya wala may panag-ingnan. Ang santos sama ni anang wala ka nagbuhat mo nag-iingon sa Ginoo nga buhata kinahanglang mo buhat yun ka kay kung nagsantos lang ka pinaagi sa imong paggamit kaniya padiyos-diyos na boy. Sama ni Kristo imo nagpintas ka akong cross, nagload ka sa cross, anti-Christ na kay wala man nimo gisunod ang iyang mga buhat, di ba? Mo na nga siya kung misunod nimo siya sama sa pamilya kanunay nako nang ibalik-balik kay mao ni ang gihatag sa espiritu karon ako gikasal niya na ang mga anak mo to nga yang giingon niya wala maguna gikinabuhi mo na ang mga bata antod ang mga bata mga anak nga pod wala nagasunod na Kristo kay sa imong pagbunyag, di ba? Kinahanglan sultian nimo kun sa si Kristo, kinahanglan mahadlokon sa Dios niya ang mga bata wala naman na unya sa imong pagpakasal kung kaslon pud ka bana igugmahan ang imong asawa taora imong bana mga ginikanan ayaw pasok ha imong mga anak o anak taora imong ginikanan wala man na specify na pagsulti o gibunyagan matong ingon sa Ginoo na wala ang kasulatan nga dili makaluwas ang bunyag o paghinulsol gawas sa espiritu kang espiritu mo man ang buhat ang pulong na di ba imong buhaton nga makapamatuod ang imong lawas nga ikaw espirituhanon ikaw nagasunod ni Kristo pinaagi sa imong binuhatan mo na karon nga bisan pagdaghan kay nagawali ka pero wala sa imong buhat dili makita nimo nga ikaw nakasubay sa sugo ni Kristo. Mo na nga kung naa ganin na boy mga rebulto ang makagaba man na siya kung kidaghan pa man pod ang nagbalaan anak. Halimbawa ikaw kung wala ka nagbalaan anak niya imo lang gigamit nimo si Kristo dili ka magabaan sa mga nagpasipala niya anak pero katong ang problema anak kung ikaw nagamit niya anak niya wala ka nagabalaan dako kag tulubagon sa Ginoo nga naman ay nagtuo ka anak pero wala ka nagabuhat tinuod ka na kanang mga gibalaan ni Kristo matong niingon siya nga sa inyong paggamit sa akong gibalaan kung gamito nato ng mga santos sibo sa ilang mga binuhatan kaya itong ni santos mga rebulto tungod kay naa siya maayong binuhatan sama ni Kristo adunay kasaysayan atong sundon og paningkamutan ginato nga mosunod ta kaniya pero mao man gisunod sa kadaghanan nga kita kanunay nagapalansang nagapantos ni Kristo nagapantos sa mga santos usa man nakasipsip di ba na man sa balang kasulatan ayaw pagsipsip sa imong agalon nga nagagalon ka kung dili makadungog dili makakita di ba dili makasulti mo na ang tao kung adunay sala dito na sila muluhod manang dinhi sa kuha ka gibuhi man nato espiritu siya man ang nagsulti nako ani kinsa manggod ko o kinsa sila ubos ko pero
anaa tanan sa balaang kasanatan anaa ta sa awtoridad. Munang gusto gyud ko nga mosulti sa kamatuoran. Muna nga kung ang dili magbuhat ini o wala po nagabasa o kato nagabasa nga maigo ning sakit gid tinuod ni Boy. Mao nang ingon ni Kristo, sakit ang iyang mga pulong kamo tulisok sa imong tanlag o sa imong konsensya o sa imong tawahanon nga gibuhat. Muna nga pari ka man, obispo ka man, o mga pastor ka man, o kadsa pang ka magwawali, isa lang ang atong Ginoo. Kadlo ka na to ang Dios. Ako kamahadlok man ko sa Dios, siya man ang nakatag ka na ko kaalam. Muna nga magwali ko, magsulti ko, isulti na kong kamatuoran. Apan ayapod mo kasuko kung dili mo dawat nimo na man sa balaang kasalatan. Andapig ka nako, gusto ka nako, andapig. Andapig pod kaninyo, gusto kaninyo. Ang dili gusto, magigbatok. Mga po na ang iyon ni Kristo. Ang gusto ka nako, dapig ka nako. Ang dili gusto, magigbatok ka nako. Mga na nga, ang Espiritu gipadala din ni magsulti sa kamatuoran. Panidaan ninyo ang binuhatan o mga sinutian na basta bala ang kasulatan. Ana sa otoridad. Idaghan na gamit na sila na sa otoridad. Pero ng mga pinulungan, wala sa otoridad. Pasagdain na sila boy. Sila ang gigamit sa ni Paraon. O basi, mubalik pa na sa, mauna pa na nato. Kung atong hukman sila. Kaya kung wala po na ang gigamit ng pagsulay nato, dili po na mailahan kung mapagsanon ba. O mapailobon pa nila. Gani, tumana lang ang namunuan, tawara lang. Kung adon na sila nakita nga binuhatan, kay maalamon naman kamo. Ayaw lagsunda. Ayaw paghukom kay ikaw paghahukman. Kung sa ihukom nimo sa imong isikataw mo sa bang ihukom sa Dios kanimo. Mo ni karon na sa balaang kasulatan nga dili nato tabunan ang suga sa gantangan. Ang buti pasabot ana dili nato tabunan pinagi sa tong garbo pagpakarong ingnon ang suga nga iwag nga gihatag kanato sa Dios mao ang balaang kasulatan. No, tahora lang ang inyong ginikanan, pasaylo ang nakasala kaninyo. Kung adunay nakigbingkil, ayaw pagpakigaway, di ba? Kung unsa ang dili gusto baton kanimo sa imong sikataw, ayaw buhatan ngadto kanina. Isulti lang kamatuoran. Kung dili maminaw biya, ay na pagpakigbingkil pinagi sa pagdebate, pagtrukis, kay nagpataas ka na, nagpakristo-kisto ka na. Amo na giingon nga gipatay ang polong. Buhion na to ang polong pinagi sa tong buhat. Kaya kung makita sa tong binuhatan buhi si Kristo ana ka na to. Mara na boy, sabtan. Sabtan kayo. Ang mga santos, ang mga kanang mga revolto kinulit ka na sa tao. Makita na pinagi sa nag-idol ana, ang balaan ni ana sa iyang buhat. Dito mo reflect sa iyang binuhatan niya. Mao lang kana mo ganinang usahay gusto ko magsulti ay ang tubag pod sa mga pari pinagi sa revolto layo man kayo maglukso-lukso man. Pero kung basahon lang na niya ang kinsan tinuod nga pari, ang sabtan man ta na dili putol-putulon ang pagbasa kay mangita manggota o pabor nato. Kung adon natay sala, dili ta makorek tungod kay naaman tay dalan. Manangadaghan karon ang mga relihiyon pero nganong nag-away ang mga tao. Isa ra man atong Dios. Langay-langay lang na. Go lang ta. Manay isulti na ko ang kamatuoran. Wala nagpasabot na taas ko kanila. Hinoon, nagpaubos ta. Alagad lang ta. Atiman. Isulti lang kay mao kan ikagawasan na to. Hindi pangayo na to sa Diyos. Okay? Okay. Ya, salamat kayo ko ha sa imong pagtubag. Pasalamatan na to ang Diyos. Kaya kung wala po ang Espiritu na ko nagatudlo niya ni kinsa man po. Dili man ko pare, dili man ko pastor. Mao po si Kristo, kinsa po siya. Huwag mangutana sa nato inibalik. Kinsa pa mo, alang ka na ko. Igamit mo ko ninyo na imo mong halantod. Salamat. Okay, salamat po Col. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman niining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share o comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. O please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.